siya 6 feet deep maximum. So kinsay ganahan mo jump ninyo. Dire lang mo tindog dan sa tunga lang patudlo sa inyo ang guys. Parang 5, taas ni rock formation pero mabaw lang. 2 feet, 3 feet. So swimming ta ani more on picture. Pwede sad mo musaka diri na apud hard water massage. So likod, inay pa slide inig nao. So mga nang kada grupo diri, mandatory na mga ang guides kay dili ni pang sightseeing lang so diri adventure more on climbing. So paminaw mo sa inyong guides para safe food mo dito. So hangtod karon inyong guides nag-process pa silang papers para organization so wa pa nay labot sa inyong gi-entrance. Manang inyong gi-entrance 20 na environmental fee. 20 ra inyong entrance fee supporting ang gibayran. So wala sila mga sweldo or allowance dire. So for the guides siniguman sa inyong hangar, service fee or guides fee. Sa ilang pag-service yun ninyo kay nakapila po na sila. So mao po ilang panginabuhi dire. So syempre, kamoy bahala. Syempre kung nalingaw mo ka na sa mali pa inyong guides, gigawas ni Jis. Okay, so ready na mga basa tanan? The tour guide okay na lang. Okay. Level 0, level 1. Okay, pasin niya seatbelt na. Okay guys. Classes na, kay matagag.